everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Kung makahimo palang pagbuot sa pagbati sa akong anak Inday, gibutan na nakos Dave. Nga unta, kung hingkod ng inyong pangidaron, ikaw ang iyang dayonon. Nang, sinang Ana. Ay, kampanti, lagi kay ko kung ikaw ang iyang ikadayon. Naibaw ko din, magmalipayon o magmalinaw ang kinabuhing pamilyado sa akong anak. Kung parehas palang unta mo og panlantaw ni Dave ng Ana, nindot unta kaayo. Nga sa ato pa, wag gid ko masayop sa akong gituhuan. Ha? Nga unsa nang? Nga nakagusto ka sa akong anak. Nang Ana. Nakasabot ko. Kasabot kay ko day. Ug manghinaot ko nga unta. Kung lubalabay man lang ng pagbati sa akong anak ngadto siyang hinigugma ron. Unta inig abot sa hustong higayon. Kamoy magkadayon. Unsa? Pwedeng i-wish na ako na rong Pasko, Hanang? Sige, saway ko no. Pero wa na magpasabot nga daotan na atong tumong ha. Ang ako balang ba nga unta, kung galing dili sila makadayon, naagyapon ka para sa akong anak. Nang Ana. Hapit na mahilom ang mga buto-buto. Ang ako na lang pagpanagpi sa mga lamok, ang klaro na akong malungog. Hain naman ni si Amy. Magawas pa ka siya. +3:30 naman. Paitan ni ma-inlove daw eh. Ang tuson gid ang tanan. 4:00. Ini 4:00. Kung wa pagyapon si Amy, mubiya na lang tingali ko. Dibantayan kitingali siya ni nang Juana. Aksyon na may nagugdo ka. Oh, hala. Biabli ang lampultahan. Bigawas na kasi Amy. Dili lang gid unta makapantay si Lola. Dili lang unta siya makamata. Ngano ba saba? Ngadugay masad na siya nakatug ron, uy. Masayo magid unta na siya matug. Mamanggan nga ako ang magbantay sa tindahan kung gapiin na. Ana, sira na. Napaka si Dave. Nagpaabot pa kaghapon siya na ako. Palat na, mamasin ko. Ako mga sa ano nadugay ko. Mudagan ako. Naapa siya. Merry Christmas. Wabi ako yung regalo. Sa New Year na lang ha. Okay ra. Ang importante, ang presensya. Igo na nga regalo para nako. Tinuod? Liki, magpaabot ka ko din sa gawas sa inyo. Bisan gipaskuhan ako og daghang ang lamok kundi pa tinuod. Ang sige paskuhan. Okay. Pasko man ron. Mao ang paskuhan ko. Kay kung pista pa, gipistahan, ha? Tana. Asawan ta? Wala ag dili ta din at bang sa inyo sakpan pa natang lula nimo. Okay, sige. Pero dili lang ta magdugay ha. Makamataon niyang sayo si Lola. Nakatawag na sinang Ana.
Pero ako, siga pa kaya nga akong mata. Wa man lang duawa og duka bisan gamay. Merry Christmas, Dave. Ni akong regalo nimo. Basin, mas nindot ang regalo nga gihatag ni Emmy Ronia. Malipay pa kasi ako nihatag ko ni. Ordinaryo nga labakara ni nga akong giportahan sa iyangan. Pila na lang ka minuto. Mag alas 4 na. Hain ka sila karon. Happy tingali kaayo sila nga nag-uban. May pa sila. Kahayahay ni Emil. Siya ang gimahal ni Dave. Samtang ako, igo lang sa pagpangandoy. Dali, sud. Kang kisa man yung bahay din eh. Dili ta makasabaan din eh. Di lagi. Wa na nagpuyo din eh. Sure ka? Basin ba og maanihan ta din sa tag-iya? Dili lagi. Kaya na. Hala kang ngit-ngit nga imong gisira ang pultahan. Oh. Wow! May pakandal pa, ha? Ako ginagipangandaman karong adlaw para natong duha. Gusto ko nga espesyal ning adlaw. Kadlawon. O sige, kadlawon. Lingkod na. Dili sa akong tupad be. Layo asan nimo eh. Naman ka sa atbang. Ikay dool. Ikay laki. Oh. Bitaw no? Ay! Nanatog man ka. Pugat. Dili raman sad noon. I love you. I love you too. Happy kay ko. Ginag-uban ta karong Pasko ha. Hasta sab ko. Hinaot pa unta. Nga mag-uban ta sa tanang Pasko sa atong pagpakabuhi, Emi. Kaya wag ko'y gustong ikauban sa tibok na kong kinabuhi. Kundi ikaw lang. Ingon man sa ko, Dave. I love you. I love you too. Emi. Dave. Dave. Ayaw. Dili lagi. Dave. Emi. Hala ka to. Ay, napagilak. Sorry. Nadalan ko sa kong gibati para nimo. Sorry. Nakuha na ko nimo. Basin naman ani, dili na ka na ko. Basin magmakita na kaglaing babae. Karon pa ba noon? Gamay na hitabo na nato. Nga hingpit na ka nga ako lakyod. Dili, Emi. Dili mahitabong biyaan ka. Bisag unsa pa'y mahitabo. Mag-unong tandwa. Promise? Promise. Basig mo mabduso niya ko simpa ko. Ha? Unsa may atong buhaton kung mamabdus ko. Ay, ikaw manggod. Mangamahan ko sa tong anak. Dave. Ding kagikan? Lola? Dito ko sa ila ni Vivian. Baka akon!
ka nagpamakak, ha? Animal ka! Lola, agay, ang akong buhok, Lola. Ayaw lang bitara, la. Animal ka! Ha? Diin kagikan. Diin kagikan, ha? Nganong karon ka lang? Misidlak ng adlaw! Ha? Kisay mo gikauban! Mo! Kisay mo gikauban! Ay! Laboy nga akong buhok, la. Sakit na kayo, la. Tugan! Kisay imong gikauban, ha? Nganong misibat kang animala ka? Bisan unsaon kag dano, mulikoy kag yun! Tugan! Unsa man? Dili ka butugan? Ha? Di ka butugan? Dito na lagi ko sila, Vivian, lagi, la. Baka akon kag yun! Ah! Lauso na. Dito ko sa ilang Vivian kaganina. Sirado pa ang ila kay pasado alas 4 pa. Maupay papangatog sa mga tao sa ila. Ug ikaw, bisan imong anino dito, wa gyud masaag dito. Lola. Diin ka. Diin kang animala ka. Lola. Di ka gyud motogan, ha? Di ka gyud motogan. Di ka gyud musulti. Wata ko diyang animala ka. Wata ko diha. Karon ka. Gunting. Nakuha ka gunting, Lola. Unsaon na ni mo, Lola? Iupaw ni mong laagana ka. La, ayaw. Ayaw maluoy ka, la. Ayaw, la. Pwes diin ka. Dito na. Diin. Dito sa kamiyo dapit. Nag-unsa ka dito. O kinsa imong gikauban? La. Kinsa! Ganahan ka gyud ang upawan ti ka, ha? Diri marika diri. Agay, la. La, maluoy ka. Ayaw gunting nga ang ako taas ka buhok, la. Upawan ti ka, aron mo tagam ka. Si Amy, Ayaw la. siya karon naghilak. Diin ka, ha? Madungog na ko ang hilak ni Kadini sa gawas sa ilang bahay. Siya makikibuhat ni ng huwanan niya. Pala na. Tuktukon ako sila sa ila. Ayaw. Uso na, la. Ayaw, ha? Madag ayaw. Lagan kay kadako. Dili ka na mahadlok nako, ha? Kaysa na! Nanghuwana, ako ni Nang. Si Dave. Ni apa siya? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!